Asa na po kaniadto? Nasige na po kag kat. Bisig asa na lang kaniadto. Abi na kung natulog na ka. Muli na ka diri, gabi na kayo. Masiglaag, basig wa tay kwarta. Masig pangayo, basig pangayo. Kay masig uban-uban na iyang iyang uyab. Pagpabuntis ng uyab, sa kuha na po mo balik. Sa ako na po mong bantay sa mong anak. Naunsa nang tagibuoy, wala na magkakatarong. Kuna ng utok niyo ba? Pag musugod sa balay, ukab sa kaldero, kung sa'y makaon. Wala mo kayo una oy, kadugan mahiluan ti ka ba? Naunsa nang kagibo? Tawtaraw ang utok nimo. Kung naa pa perte ng mga mahalan sa mga atop, mga baligya karon. Imo po jud kung nunaan nga natug na ka. Naunsa na mo taon ka oy? Masig kiyat-kiyat, masig kikat, wasit na kwarta. Masig pangay sa tuwa. Halat ito, laag na parugma. Pandaratan mo magamit. Naunsa na mo taon ka, wa ka huna sa tong kapitos karon. Pero naa ba? Nautay kwarta. Masig uban-uban na na imong mga uyab. Talaan na na uyab diri, himuan na na lajig sa tong balay. Wa ka nagunahunag taman-taman. Ang imo lang is nagkiat lang ka. Ay daghag na ng agi nimo ba? Wa ka nagununa sa tong kapitos karon. Hala dito na lang. Uban sa mo uyab si kasa ko to. Kay, makalabad ka gibo ba? Makalabad ka ba? Wa ka nagunahuna ba? Labian mo paindog chlorine oy.